Patay na ang usa ka amahan dihang nakaplagan kini sa iyang pamilya sulod sa usa ka tunnel sa Barangay Saloy, Kalinan District, Davao City ning milabayng adlaw. Giila ang biktima nga si Eddie Lamis Tacon, 54 anyos, usa ka mag-uuma ug residente sa naisgutan nga lugar. Sigon sa investigasyon sa kapulisan, gisaysay sa mismong asawa sa biktima nga pasado alas 9 sa buntag adlaw ay ang insidente. May diretso matud pa ang biktima sa maong nga tunnel gikan sa pagpamalot sa mga bunga sa ilang tinanom nga kakao ug sukad ni adto wala na matud pa kini nakauli sa ilang panimalay. Tungod niini gipangita sa pamilya ang maong biktima ug didto na nila kini nakaplagan sulod sa tunnel nga wala nay umoy, rason nga nagpatabang gilayon kini ngadto sa mga otoridad. Nagtinabangay ang mga kapulisan uban sa BFP Davao Special Rescue Force ug Central 911 Urban Search and Rescue Team sa pagkuha sa maong biktima ug didto na kini gikumpirma nga wala na kini kinabuhi. Subay sa taho sa mga rescuers ug medical teams, gituuhang nasuffocate ang maong biktima human nga migamit kini og gas operated equipment sulod sa tunnel ug nasutang aduna usab minimum amount sa carbon dioxide sa maong lugar nga gituuhang kabahin sa hinungdan sa iyang kamatayon. Gisugdan ang retrieval operation alas 3:42 sa hapon ug hingpit kining natapos alas 4:44 sa hapon sa susamang adlaw din kasamtangang anaa na sa punerarya ang patayng lawas sa biktima alang usab sa tukmang aksyon. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Xanthone Vitamin C alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.